Nagpahigayon og prayer rally ang usa ka tulonghaan sa General Santos City. Human duha sa mga minor de edad nga estudyante niini ang giingong na biktima sa rape nga hinimuan matud pa sa duha ka mga pulis sa Highway Patrol Group o HPG Region 12. Amaw mga sospek gipasakaan na og kaso o gipaubos na sa restricted custody. Ato'y balik si Efren Mamak. Rape is a crime, not a shame. Justice must be served. We demand justice. Protect the victims, not rapists. Kini ang pipila nga mabasa sa mga placard nga dala niining gatusan ka mga estudyante sa Golden State College atol sa ilang prayer rally sa Freedom Park sa General Santos City Lunes sa hapon. Tumong niini nga ipadangat ang ilang panawagan kalabot sa mga estudyante nila nga biktima sa pagpanglugos. They will be having a prayer rally para iparating lang sa mga kinaukulan na gumising naman sila at suportahan kung anong nangyayari sa syudad. Nasayrang duha ka mga babaeng estudyante sa tulunghaan nga nag-edad og 17 anyos ang giingong gilugos magduha ka semana na ang milabay. Ang mga sospek, usa ka lalaking police master sergeant ug usa ka lalaking police senior master sergeant sa PNP Highway Patrol Group Region 12. Matud sa maong tunghaan, giharang matud pa sa maong sospek ang mga biktima gumikan sa traffic violation samtang nagsakay kini sa usa ka motor atol sa gipahigayong operasyon niini sa barangay Kalumpang pasado alas 6 sa gabii niadtong higayuna. Apan gidala matud pa ang mga biktima sa usa ka lugar og didto gilugos. Doon sila sir hinuli sa Kalumpang. Kalumpang, so saan dinala? Tapos dinala daw sa impounding area para daw ipakuha yung motor at magbayad ng multa. Binigyan sila ng resibo pero di naman sila nagbayad. Gumikan sa hitabo, mipasang at namatod pa og kaso ang kabanay sa mga biktima. Mga nanliligaw ng areglo pero ang pamilya naman ay firm na idiretso ang kaso at hindi sila magpapareglo. Nag-signify na sila ng affidavit, nanumpa na rin sa piskal. Gipaubos karon ang mga biktima sa counseling o debriefing samtang distance learning ang paagi sa ilang pagtungha. Ginasulayan pang makuha og pahayag ang mga kabanay niini. Samtang matud sa HPG 12, gikasuhan na ang mga sospek. The criminal case already filed by the station to, and then the administrative aspect already endorsed by my office to the IAS. So na-file na po dato and subsequently na-forward na po dato sa ang kopya sa information sa may HPG. Girelit na sab sila sa pwesto o gipaubos sa restrictive custody samtang naglihok ang kaso. Ginasulayan pa silang makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.